man ka? Gawas ka? Aman ka? Gawas na? Gawas na mo ang makoy? Gawas na ko ka? Huwag ka. Mundog kang pinat niya kay wa man kay itlog saon man natulon man kay itlog maong nimulon gawas ka kang ngiyaw nguwag ka tus gawas ang problema kay manguwag ka wa man kay itlog ang taon man na natulon wa man kay itlog ha taon man na natulon wa may itlog ka palay galon taon man na natulon ng uwag-uwag man kawa man kay itlog ha taon man na natulon uwag-uwag man na makoy wa man na itlog anundog kang pinat manguwag lakaw pinat pila ng adlaw pilang gabi wa na uli-uli kay nang ulag damo to itlog ikaw wa man kay itlog taon man na natulon taon man na natulon Amang ka nah basta makita pag-ulag-ulag kalon ngani ay ngiyaw ron ngiyaw ngiyaw asa man ka bada ako may magawas rin dito ulag-ulag ka nga to wa man ka itlog sao man na yes mama ali langging mama ali langging mama ali langging mama langging mama ali langging mama ali ba ang langging mama agay ang langging mama agay ang lang mama ay kasakit ba na binuang naman na imuha makoy manaldito buka mo ra magagsimik-mik maldito nongo ang lang mama ang lang mama ang lang mama ang lang agay nagbad naman ng akong mga pinangga ang akong mga palangging nagbad naman ni paakon naman lang ko yung taon sus kamayo ba yan yung pamunalan tamuron labay mo dito sa bintana ron na ay ko binuangi ha nagmaldito no nanggar ba kay kagtiilo tawang tiilo isuon mo ng imong tintinlon maldito ha lang laba mo na ako na ba agay kasakit agay ay nagbinuang nas makoy day sakita naman ana ano ka na siya gawas siguro na siya paggawasan na be kita istol gitinuod man uy sakit kayo akong kamot pagawasa sindot na Wa man gipangusgan sa bueng gitinuod og paak kita
Manalan, may kabawas ba? Awa yun mo ron ha. Ano mabong ikot ibo? Wa mo ikabawas ha. Karon ka. Dapal-dapalon ka na mabaa. Naghapak na mabaa na. Nga pagawas na, baby. Gawas siguro na. Kasi kalibangon na unsa. Kay kabawas ha. Ikaw, ano mga wanang ka? Pinangga mo ng kaon na. Pinili pa na yung pagkaon. Yan mo na ibawas yung pakon lang tanin nyo. Na. Di ka na pasudlon din sa kwarto ron. Ay, dali. Pagawsa na. Murag kagawason lagi na. Kalibangon tingali na. Libang ka? Kalibangan na. Libang ka? Kay bukot ha. Tawi mo, dako ka. Kalibangan na. Batasan ha. Kalibangan na ba? No. Nagmaldito nang naong nga ha. Bad kaayo na ha. No. Pagawsa magawas lagi na lagi. Kalibangon lagi tingali na. Nawa. Palibang nga sana. Uy, batasan. Ayaw pa kung kamo. Mayan, ikaw magsamad. Sus. Abusar na yung mga iringan eh. Abusar na. Inaikas ka pinangga. Abusar na. Hamunalan pa mo. Make po. Ganina maupod. Itong hamagon. Mamaak. Parihani. Pinat ni man magingana. Abusar na mo ha. Ang labay ta mo ron.